Mga kapuso, sagad, umas na ilahan nato nga matang sa visual art labi na karong panahon sa teknolohiya kay ang photography, filmmaking, painting, drawing ug uban pa. Apan, karong buntaga atong hisgutan kining laing matang sa visual art kung asa ang ginagamit kay airbrush. Atong makauban ang kagay-anong si Romel Sudario aron hisgutan kining airbrush art. Sir Romel, mayong buntag ug dayon sa Atome GMA Regional TV. Kamusta, sir? Mayong buntag sa inyo hatanan. Sir, sagad ka nato no makita ang mga paintings nga gagamit og canvas tapos paintbrush para mahulma o mabuo ang gi-conceptualize nga image. Pero kining ginatawag nato nga airbrushing, unsa ba ang pamaagi niini, sir? Ang airbrushing, sir, muna siya ang tool nga ginagamit pag painting nga involved siya og hangin pero gamay lang siya. Gamay lang siya para maani. Muna siya airbrush para mabuo ang image. Ginagamit ni siya, butangan din paid ang pintura, tapos nasa supply sa hangin, tapos didiretso na lang ka, mura lang ka drawing. Pero ang nakadiferensya sa airbrush kay pag mag-drawing ka, distansya lang ka, dili pare sa ballpen nga mag-drawing ka, nga duot, ini sa distansya. Bali, mura ka ga-drawing og invisible nga pin. Mo'y nakadiferensya sa airbrush. Sir, unsa ba ang kinahanglan nga gamit o skills aron makasugod ka og explore ni ining airbrush art? Ang pinakauna gid, sir, kuan gid siya kinahanglan gid naa kay skill o talent sa drawing. Bisag dili gid kayo siya naka maayo ka basta kabalo lang ka mo drawing sa kadugayon imo naman ang makuha gid madugay. Tapos na rin kay mga basic nga airbrush gun. Pwede ko magpakita og sample sa mga karyaan eh. May siya basic na airbrush gun. Basic airbrush gun siya. Tapos na rin kay portable nga compressor na sa mga inani nga compressor. Kay pwede og katunggo nga compressor imong gamiton kay pwede man mga PSI na hangin. Sir, mas lisod o mas sayon ba ni kung atong itandi sa ubang paagi sa visual art? Dili ko makaingon, sir, nga sayon o lisod kay depende maguna kung asa ka nga parte ang imuhang gaganahan bitaw parte sa art. Kay na may uban nga maayo sila na nga parte sa art tapos sa airbrush dili po sila kayo maayo. Kung asa lang gi ka mo focus, makuha gyapon nimo. Mahimo siyang sayon tapos sige lang gi ka og practice o explore lang. Research mo yan. Sir, kay lagi na ay hangin nga involved ni ini, sir. Paunsa ba ang pamaagi nga ma-achieve nimo ang even ug consistent surface sa imong ginatrabaho? Mamahimo ba nga makontrol ang buga sa hangin? Ang control sa hangin, sir, namagud siya example kining airbrush duha mo ni ka klase na siya nakoy isa ka airbrush nga bali kuan siya bali isa ra ni siya single action nga airbrush tapos na double action. Kining double action ni gagamiton gid kasagaran labi na og kuan na kay pwede siya makontrol ang imong hangin dinhi nga portion tapos pwede ka makagamay nga murag hairline ang agi tapos pag push nimo kuan lang siya hangin tapos pag imong ibira na siya sabay nga pintura. Inara ang proseso sa dagan sa airbrush. Sir, sa airbrush asa ba kini pwede i-apply nga surface? Daghan, sir, pwede bisag asa na siya, sir, kay naa naman gani karon mga makeup, temporary tattoo sa body, skin, mga nana kay naman po mga paint nga para sa panit lang. Tapos pwede po siya bisag unsa nga kuan, sir, basta kay surface o pwede ma-drawingan o art, pwede siya ang airbrush kay gamay mo bisag agi. Pwede pang detail. Ginagamit sa pang detail gid siya. Sir, gikan sa imong hilig sa airbrush art, sir, paunsa ni na nakatabang ngadto sa imong panginabuhian? Nakatabang gisa, sir, kay sa kung lisod mo kayo pareha kang panahon na nga manarbaho pa ka. Kini murag kaugalingon na lang nimo nga pang murag mabuta nga business nimo tapos ang imong hilig mo gid ang imuhang nagamit. Murag mo dili sa trabaho, murag imong hobby nagamit nimo sa imuhang pang-adlaw-adlaw nimo nga pang inabuhi mo rin na trabaho tapos kung kasi mong pamilya mahatag nimo ang ilahang gusto nga, sir.
Sir, pila ba sab kaadlaw o semana usa nimo mahuman ang usa ka obra? Sa ako, sir, depende siya, sir, kay namo ko'y bali patrabaho nga dili po na ako i-focus kay akong style mo gud tabok-tabok lang ko sa isa ka project o daghan nga project para lang nga kay mintras gapauga ko sa isa ka project nagsugod na po ko sa ipikas nga project pod bali tabok-tabok lang akong bubuhaton. Sir, unsa sab sagad ang ginapahimo sa imong mga kliyente piniagi sa airbrush? Sa una man di wala pa ta sa pandemic ang kusog ang mga motor show, ang mga motor mga auto inana nga mga design sa airbrush kay ga-apil lang po ni sa mga motor show magapangapilan lahi-lahi nga lugar din sa Pilipinas. Daghang kayong salamat Sir Romel sa imong oras ug gigayon nga gigahin sa At Home with GMA Regional TV. Sigurado ko sir daghan og nakatunan ang atong mga kapuso karong adlaw. Amping pirmi sir. Salamat po sa pag-invite sa ako. Salamat ug mayong buntag. Chillax lang mo mga kapuso kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.